mana pagtulong siya. Siguro ako papatayin siya. Pila na kabakal ka maglayas na manok. Kapatay ka na. Nga na siya. Uhon siya. Bukan kada. Ay, kapalong patin ka. Tula ka. Kapatana ka, magdagan ka. Bukuron ka na ko. Pada ulo ya. Patay juga. Bangun. Bangun. Kamu kayak gok lagi. Tani. Wah. Oh, kawasan. Ini tot bahaya mungkin.